Galacia Kapitulo 4 versikulo 1 hanggang 7. Karon, sultihan ko kamo nga samtang bata pa ang manununod, sama lang siya sa ulipon bisan tinuod nga siya ang tagiya sa tanan nga kabtangan. Adunay mga tawo nga gisaligan nga mag-atiman kanya og sa iyang mga kabtangan hangtod sa panahon nga gitagal sa iyang amahan. Kita sa mausab ni ana kaniadto sa wala pa kita masayod bahin sa pagtuo. Giulipon kita sa kalibutanon nga mga gawi. Apan pag-abot sa panahon nga gitagal sa Dios, gipadala niya dinhi sa kalibutan ang iyang anak. Gipakatawo siya sa usa ka babayi ug nagkinabuhi ilalom sa kasuguan aron tubuson ang tanan nga anaa ilalom sa kasuguan, aron kita mahimong anak sa Dios. Ug tungod kay kita mga anak man sa Dios, gipadala niya ang espiritu sa iyang anak nga anhi sa atong mga kasing-kasing. Mao kana nga makatawag na kita sa Dios og Aba, Amahan. Busa karon, dili na kita mga ulipon kondili mga anak sa Dios. Ug tungod kay kita mga anak na sa Dios, manununod kita sa iyang gisaad nga mga panulundon.